matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Lunes, pitsa 29 ning buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Noday B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 340,000 pesos ang kantidad sa Siabo na sakmit sa operasyon sa Barangay Palao. Gito ang drug poser, giisyuhan og search warrant. LGU Iligan giila sa Philippine Red Cross sa pagpangandam sa katalagman. Top performing barangay sa Iligan girekognisar sa DILG. Sa kauluhan, 4.6 magnitude nga linog nga nataho sa Zambales. Philippine National Police mihangyo sa mga barangay officials og publiko nga mutabang nga himuong hapsay ang pagsaulog sa bag-ong tuig. Mental Health Hotline nakadawat og 451 katawag niining Christmas season. Balita sa gawa sa nasod, mga overseas sa Filipino workers sa Netherlands nakadaog sa ilahang kaso batok sa ilahang mga amo. Kristohanong balita, Kristohanon sa Pakistan nga gikasuhan og pagpasipala giakwit sa korte sa niaging bulan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasikop sa mga personahe sa City Drug Enforcement Unit Iligan City Police Office ang 35 anyos nga lalaki atol sa joint bypass operation sa Purok 13, Barangay Palao ni Dakbayan, Siligan. Alauna 35 sa nakalabay kadlawon. Ang operasyon gipanguluhan ni Police Major Junan Banyas, hipi sa CDAO, ubos sa pagmando ni Police Colonel Jerry Tambis, City Director sa Iligan City Police Office. Kauban ang intel operative sa Iligan City Police Station 5 ug nakiknabayayong sa PD kon PDA Region 10 pinagi sa ilaang PDA Pre-Ops ug TIP PRO 10 ICPO DCDO. Nakuha gikan sa suspek ang mga mosunod: usa ka dakong heat sealed transparent plastic sa nga adunay puti nga crystalline nga substance nga gituhang Siabo, usa ka plastic cellophane nga wala mahikti nga aduna usaba gihapoy puti nga crystalline o nga substance, 3 ka 100 piso nga mark money, usa ka disposable lighter nga kulor asol, usa ka gray nga sling bag. Tungod sa mga operasyon, na-recover ang illegal nga droga nga motimbang og 50 gramos nga adunay market value nga moabot sa 340,000 pesos. Ang dinakpang suspect gi-turn over sa kustodiya sa Iligan City Police Office 5 ICPO alang sa hustong disposisyon o pagproseso sa kaso. Nakumpiska ang 2.6 gramos nga gituang Siabo sa panimalay ni alias sa G-Boy. Human gipatuman ang search warrant nga gipagawa sa korte. Giutingkay sa mga operatiba sa Police Station 2 ang iyang panimalay sa Sitio Nunukan, Barangay Mara Cristina, Dakbayan, Siligan. Alas 9:10 sa nakalabayng gabi nadiskubrihan ang gituang Siabo og mga drug paraphernalia sa second floor sa iyang panimalay. Giangko ni G-Boy nga nagpacking siya niining panahona. Temporaryo siyang gidetiner sa Police Station 2 aron atubangon ang kasong paglapas sa Republic Act 9165.
Giila sa Philippine Red Cross ang lokal nga kagamanan sa Iligan pinaagi sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa ilang suporta, paningkamot og dedikasyon sa pagpatuman sa inisyatibo pagpangandam og kaluwasan diha sa kalamidad. Kini human sa malampusong pag-implementar sa Advancing the Risk Reduction and Anticipation in the Most Vulnerable Communities in the Philippines project. Ang proyekto nagtumong sa paghatag og kahibalo, pagpalig-on, kaandam sa komunidad sa hulga sa Katalagman. Din adunay 5 ka barangay uban sa ilang eskwelahan ang gipili sa PRC og ICDRRMO nga benepisaryo sa proyekto. Kini ang Lanipaw, Bunawan, Abono, Pugaan ug Upper Tuminubo. Ang proyekto gisugdan sa 2023 hangtod sa 2025 pinagi sa suporta sa German Red Cross. Girekognisar sa Department of the Interior and Local Government Iligan og lokal nga kagamahanan ang 5 ka mga top performing barangay sa syudad atol sa ABC Night sa mga liga ng mga barangay. Giila ang mga barangay sa ilang outstanding performance o kontribusyon nga nangulo sa pagsumite sa pagsunod sa reportorial requirements sa Barangay Bulletin Board System. Diin naguna ang Barangay Mayahay nga gisundan sa Ubaldo Laya, Palao, Santa Filomena ug Barangay Poblasyon. Gipasidunggan usab ang Barangay Akmak, Mayahay ug Bunawan sa pagpatuman sa kalinisan sa barangay program sama sa Barangay Road Clearing Operation, Barangay at Kalinisan Day ug halinat magtanim ng prutas at gulay sa barangay. Samtang bidawat og special award ang Barangay Buroon og Upper Tuminubo nga mipasar sa functionality assessment sa tuig 2025 kini sa ilang Barangay Council for the Protection of Children, Barangay Peace and Order Council Committee, Barangay Anti-Drug Abuse Council og VAWDES. O karon sa balita sa kauluhan, naka-record og magnitude 4.6 nga linog ang lalawigan sa Zambales. Sumala pa sa record sa Feebox na tagamtaman kini pasado alas 2 sa niaging kadlawon. Ang sentro sa linog ang nasa 17 kilometro sa amihanang kasadpan sa palawig Zambales ug adunay gilalumon. Niini nga 48 kilometros natagamtaman ang intensity 3 sa palawig Masinloc, Iba ug Butulan. Zambales samtang intensity 2 usab ang na-record sa Quezon City sa instrumental record intensity 3 ang nataho sa Butulan, Zambales. Intensity 2 ang natagamtaman sa Masinloc ug Iba, Zambales. Ingon man sa Guagua, Pampanga, intensity 1 usab ang na-record sa San Marcelino, Zambales, Kalumpit, Bulacan, Rizal, Nueva Ecija, Santa Ignacia, Tarlac og mga lungsod sa Nabutas og Malabon. Hinuon walay gikataho nga nangadaot nga mga kabtangan o namatay nga kinabuhi. Gipahimangnuan ang publiko sa nga magpabiling andam sa posibleng aftershocks. Hangyo sa Philippine National Police ngadto sa mga opisyal sa barangay ug publiko nga mutabang aron mamintinar ang malinawon og hapsay ang pagsaulog o pagsugat sa bagong tuig. Sa usa ka pahayag gipahinumduman ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang publiko nga mintinahong luwas ang pagselebrar sa bagong tuig tungod kay pipila ka adlaw na lamang sa dili pa ang bagong tuig aduna nay gikatahong dili maubos sa usa ka gatos ka individual nga mga biktima sa pabuto. Kalabot dinhi nanawagan ang hipi sa kapulisan ngadto sa mga katawhan nga likayan na ang paggamit og pabuto alang sa ilang safety. Gihangyo usab niini ang mga leader sa barangay nga mamahimong aktibo og siguroon ang seguridad sa mga katawhan sa ilang lugar labaw na ang pagdili paggamit og mga illegal nga pabuto pagsugat sa bag-ong tuig. Gikataho sa Department of Health nga nakadawat ang National Center for Mental Health Crisis Hotline o 451 katawag nga kasagaran nangayo og tabang kalabot sa anxiety ug depresyon. Sumala pa kang DOH Assistant Secretary Albert Domingo, kadaghanan sa mga mitawag mao ang mga kabataan nga nag-edad og 18 hangtod sa 30 ug mas daghan ini ang mga kababayenan. Giila nga usa ka lisod nga panahon ang Kapaskuhan alang sa mga adunay kasinatian tungod kay ang emosyonal nga pagkabalisa ang kasagaran mo taas nining panahon na.
nga nagdala og kagulanan, pagkabiniyaan og pamati nga murag nag-inusara sa malipayong okasyon. Daghan sa mga mitawag ang nag-ingon nga adunay problema sa relasyon, pamilya, pamati og kagulanan. Diha nga nagsugod ang NCMH sa Wellness and Crisis Hotline niadtong 2019, nakadawat na kini og kapin kung kulang 115,000 ka mga tawag. Lakip na niini ang kapin sa 36,000 nga adunay kalabutan sa mga kaso sa paghikog. Kasagaran gikan sa Metro Manila, Calabarzon ug Central Luzon. Sumala pa sa NCMH, sugod niadtong Enero hangtod sa Setyembre ning tuiga 2025, natala sa hotline ang 7,189 katawag nga adunay kalabutan sa pagpakamatay, kung asa ang pinakataas nga ihap sa na-record niadtong Hunyo, Agosto ug Setyembre. Giawagan sa Departamento sa Panglawas ang publiko nga mamahimong maalamon sa mga senyales sa mental health struggles og pahimangnuan ang mga anaa sa krisis nga mangayo og hinanali nga tabang pinagi sa pagtawag sa NCMH Hotline 1553 o pagkontak sa ilang official nga Facebook page aron magpa-appointment. O karon sa balita sa gawa sa nason, nakadaog ang mga overseas sa Filipino workers sa ilahang kaso batok sa ilahang mga amo sa nasod sa Netherlands sa mga kaso nga kapakyasan nga makahatag og work permit, toxic workplace o wala na bayari nga sweldo. Gisugo sa korte ang kompanya sa Saints and Stars, usa ka ilado nga gym sa the Netherlands nga bayaran ang mga overseas Filipino workers sa matag 1 million pesos tungod sa kapakyasan nila nga magproseso sa ilahang mga papilis. Nataho usab nga gigamit sa nasong kompanya ang ilahang pagka-illegal employee aron nga ipatrabaho sila og 12 ka oras kada semana og puwersahan nga kuhaon ang ilahang pasaporte. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giakwit sa korte ang usa ka Kristohanon sa nasod sa Pakistan human nga gikasuhan kini og kaso nga pagpasipala ngadto sa tinuang Muslim tungod sa pagpost nini og Bible verse sa Facebook. Ang naasong desisyon sa korte wala gipahibalo kaniadtong niaging bulan tungod sa security concern sa nasong Kristohanon. Sumala pa sa taho nga ang nasong Kristohanon gikasuhan og pagpasipala human nga magpost kini og bersikulo nga 1 Corinthians chapter 10 verses 18 to 21 nga naghisgot sa pagdili sa mga pagkaon nga gihalad sa mga rebulto. Bisan pa man nga walay dugang komento ang nasong Kristohanon, kini nakita sa iyang silingan hinungdan nga siya gikasuhan. O karon sa kahimtang sa pagpanambahan sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon padayon makaapektar sa northern ug central Luzon. Sirlain ang makaapektar sa eastern section ug southern Luzon ug Visayas. Inguman ang easterlies makaapektar sa ubang bahin sa Visayas ug dinhi sa Mindanao. Ang Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Caraga ug ubang bahin sa Eastern Visayas, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa shear line, easterlies ug northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 22 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:20 ug mosawop unya sa alas 5:35 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebe. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.